Karong panahon na sa ting-uwan, mipasalig ang Metro Cebu Water District kun MCWD nga wala nay problema sa supply sa tubig dinhi sa Sugbo nga maoy dakong suliran nga nasinati sa mga Sugboanon niadtong mga niaging buwan sa El Nino. Saysay sa buhatan nga nibalik na sa normal ang water level sa mga dams, mao nga mas stable na sab ang supply sa tubig sa Sugbo. Sa pagkakaroon, wala naging tay problema sa water supply. Og naamo gani nasiguro yung mga repair, mga emergency leaks. Kay giilang ang Waterconservation Month ang buwan sa Setyembre, nagtapok ang nagkadaiyang mga ahensya aron mahisgutan ang mga pamaagi sa pagpalambo ug maayo sa mga sapa, dams ug uban pang mga tinubdan sa tubig sa dakbayan. Ang task force gubat sa baha misugyot sab sa MCWD nga suportaan ang ilang plano nga magtukod og dugang catch basins ug mini dams sa syudad. Atong sauroy ng tubig sa uwan gikan sa tubig. With the help of MCWD, kami na ito i-partner Cebu City and MCWD to collect this water with the DPWH, di ba? Kaya sayang tayo ang uwan. Apan gipahimug-atan sa Cebu City Environment and Natural Resources kun si Senro nga bisan pa man sa ilang information drive aron pagproteher sa mga water resources sa dakbayan, doon na lang gihapoy mga nagtipon og nga basura sa mga sapa ug kanal. Mao nga solusyon nila nga mas pahugtan pa ang pagluwat og citation tickets sa mga masakpan nga manglabay og basura sa mga kasapaan sa dakbayan. Dili na gyud enough ang awareness sa kabuto. Dili na enough puro tapay-balong education. It's a good start, but it's never enough. Kinahanglan ato siya i-assimilate as a habit. Himuon na nato nga daily practice ni siya, kaning being environmentally conscious. Hinahanglan nga mahimo na siya parte sa kultura nato. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.